Hilig ba ka og himo og promises sa Ginoo niya dili lang tumanon? Maayong buntag mo na paghisgutan nato karon sa atong daily devotional. Welcome gihapon sa Paglaom Online Ministry. Akong i-share ang verse sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4. When you make a vow to God, do not delay to pay it, for He has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Kanusa ka last time ni himo og promise sa Ginoo or pakigsaad? Kanusa ka last time mingon nga Lord sugod karon mo na ni akong buhaton? Ay usually makahimo tag mga promises sa Ginoo kanang ma-feel nato nga blessed kayo tano. Kanang nabitay maayo nga himuon ang Ginoo nato nga mga kadaugan, usay mo answer ang Ginoo sa atong mga prayers, usay na mga blessing ang Ginoo nga murag dili ta katuo nga happy kay tas tanan. Ay usually tungod ana kay happy kita moingon din ta Lord, mo ni akong promise nimo Ginoo. Salamat Lord sa pag-bless nimo nako. Ako i-promise nimo Lord nga mo ni akong buhaton nimo. Di ba? Dali kita makahimog mga vows o promises sa Ginoo sa panahon nga naatas maayong kahimtang. Usay pod makahimo tag promise sa Ginoo kanang naatay i-pray bitaw. Kanang moingon ta Lord, tubaga lang ni nga prayer nako Ginoo. Kung imo ning tubagon Lord, mo ni akong saad nimo Ginoo. Isaad nako Lord nga mo ni akong buhaton, basta tubaga lang ni Lord ka prayer. O kana nga mga butang mo na mga hinungdan usay makahimo tag promises or pakigsaad sa Ginoo. Kay balo ba ka nga ang Ginoo nagsigig hulat sa imuhang saad? Oo, tungod kay wa man kanihimog pakigsaad sa tao sa Ginoo man. Gingon-ingon ang Bible dinhi, kung maghimo daw ka pakigsaad sa Dios, tumana na. Pasabot niya na nga hangtod karon ang Ginoo nagsigig hulat sa imuhang saad ngadto niya. And kabalo ka nakanindot sa tong Ginoo, once mohimo tag promise sa Ginoo, siya ra gyud maghatag sa atong mga gikinahanglan para matuman nato atong promise ngadto niya. Nagkinahanglan lang siya og commitment nato, willingness nga atong tumanon gid atong gi-promise ngadto niya. For example, nag-promise ba ka sa Ginoo ka og commitment na kay gi-commit diha sa Ginoo or sa church ba or sa bulhaton sa Ginoo, unya naglibog ka unsaon. Now if willing ka nga mohimo gid simong saad sa Ginoo ug i-claim nimo ni sa Ginoo by faith, siya ra gyapon ang mohatag nimo sa imong gikinahanglan para mahimo nimo imong pakigsaad diha kaniya. Inana siya ka maayo sa atong kinabuhi kay kung kitay maning kamot pag kuha sa mga butang para ma-fulfill na to atong promise sa Ginoo, dili man ta kakuha, wa man tay kaguliyong resources, nang hulam ra man ta o gipahulam lang ta sa Ginoo. Sa panahon biya nga kitay nangayo sa Ginoo, nituman biya siya, ni answer biya siya sa imong mga prayers pod. Gani walay saad ang Ginoo nga wala niya tumana sa imong kinabuhi. The moment gi-receive nimo si Christ, gitagan kag eternal life, gitagan niya kabag-uhan nimong kinabuhi. Dagag mga answered prayer na itabo sa iyong family, sa imong kabataan, gitagaan kanyag dindot nga trabaho, gitagaan kanyag good nga education, gipag-graduate kaniya, gitagaan kanyag good nga relationship. Dagan siya gi-answer sa imong mga prayers. Now, panahon na pod nga kita na po'y mo hinumdum sa atong mga pakigsaad sa Ginoo. Hinay-hinay ato lang ning tumanon. Sa hinay-hinay natong pagtuman niini ang Ginoo mo'y manghatag natong kusog ug kaalam ug wisdom ug resources nga matuman nato atong pakigsaad diha kaniya. Hinumdumi once ang Ginoo mo bless nimo ug mo fulfill sa mga saad sa imong kinabuhi, kanunay biya ni maghatag ginimog kalipay ug abundance. How much more kung kita mismo kasaligan sa pagtuman sa atong mga pakigsaad sa Ginoo, mas malipay ang Ginoo magtan-aw sa imong kinabuhi ug mas mo bless pa siya nimo sa dagkong mga butang ug isalig pa niya ang iyang mga katigayunan ug iyang kadato sa imong kinabuhi tungod kay kasaligan ka nga piniyalan. Hinumduman nato dili ta tag-iya sa mga butang dinhi, piniyalan lang ta, steward lang ta, igo lang ta nagdumala sa kadato or sa mga resources sa atong amo dinhi ang Dios. So kung nihimo tag pakigsaad sa atong amo ug sa atong Dios, ato ning tumanon tungod kay labaw pa sa atong expectation kung siya na pod ang mobalos nato sa dagko ug daghan nga mga butang. Daghang salamat ug magampo ta sa katapusan Ginoo. Nagpasalamat mi karon sa imong reminder na mo Lord. Unsa ka importante Ginoo ang pagtuman namo Lord sa mga promises or mga pakigsaad diha kanimo Ginoo. Unta amahan tagaimig faith,
tagay mig pagsalig Lord, tagay mig commitment amahan nga willing mi Lord mo balos or mo balik sa mga butang nga among gisaad diha kanimo Ginoo. Nagampo pod mi amahan nga ikaw unta mag-provide namo og mga resources gikinahanglan Lord para mahimo namo ni diha sa mga tubangan. Ginoo, pasaylo ami sa panahon nga amo ning nalimtan og nabaliwala lamang og nag-enjoy lang mi Lord sa among mga nadawat diha kanimo. Panahon na pod karon Lord, kami na pod ang mobalik sa among nadawat gikan kanimo. Kini tanan among ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.